Ano Ala? Yun guys, nakadali na siya oh. Snake turtle. Yun. Nakadali na yung kasama ko. Guys, unang putok guys. Yan. Sarap dito guys. Guys, magandang araw sa atin. Welcome back ulit sa aming channel. Maninig tayo ulit kami. Dito nakadali na yung kasama ko ng isa. Okay, brother Hermes. Ito po. Mas ang hangin guys. Islam muna tayo guys. Hangin. Palagdagan pa namin guys. Dahil lumulutang. Malalaki. Tirayan namin guys. Lumulutang. Isda o kaya pag yan. Sige guys, station lang. Tignan kaya ang lakas ng hangin. Nauksat, sudah penuksa na. Ano, di mana? Partak dapat. Partak. Kani? Salah. Salah. Partak. Sil-sil naman. Wala naman din nakita, nagdakkan. Ayan guys, naglaki oh. Mamaw na agong. Yan oh, laki. Hindi bumaon yung dito magasong bala. Guys. Kabaon la. Grabe. Parang panto. Oh. Ang laki ng plato. Yun. Ang laki guys oh. Oh. Pangalawa ng kasama ko. Wala pa. Wala naman din nakita. Ito yung ito nga. Guys, yun, laki ng bago. Bagong guys.
Yun guys, ang laki. Tuloy na natin. Yan. Laki guys. Yun guys, oh, laki. Oh. Yun guys, laki. Oh. Kinelas ko. Ayan, dalawang kinelas. Oh my God! Lapad. 2,000 years later. Yun, uwi na guys. Nakaapat na pagong kami. Tatlo yung nadali ng kasama ko. Tama. Nice. Yan. Yan. Tatlo ay apat na pagong. Malalaki yung tatlo. Tsaka ito. Sinadali niya. Dalawang tilapia. Ako yan. Dali ko yan. Hindi lang na video. Ay, sapon na guys. Yun. Uwian na naman kasi Next time ulit. tumal. Next time na naman ulit. Sige guys. Salamat ulit sa panonood. Sa Biskaya guys to. Hanggang sa next video na naman.